everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan, Sige. Ipaang ka ng igo na kuntira. Sir, Oh, ara. amo, Ano niya, maga? gikuyog na ko si Herbert. Hmm? Problema ko no. Nasakit ang iyang manghod. Dili mo ko doktor. Sir, Kung patay na, tauga ang akong punerarya. Hatagig libreng lungon. Papilian na siya. Ito bang taga 96,000 na lungon o adto ba siya sa 150,000 na lungon? amo. Nagpaabot siya, amo. Sir, ayaw na itumong na ko. Sir, mubuto na. Kuyawa na ko eh. Hain si Herbert. Sir, jarang niyo mong vitamins o juice. Abi. Sige, magkalakaw ka na. Oh, sir. May buntag, sir. Oh, Herbert. Likod, likod. Sorry, sir, nagkasama ko. Way kaso. Ug dugay kong nagkatubang nimo tungod kay nagpractice pa ko. Shooting, sir. Yeah. Mauna akong habi. Shooting. Palabay sa oras. Di ko pareha sa uban nga ang kalingawan maong Facebook, chatting, duwa og Candy Crush. Hindi ay ba, sir? Wala. Kumusta na magsuon mo? Hospital magro. Gisultihan kong araw. O, lagi taon, sir, na dinggi ang akong manghod. Oh. Peligro ka ng maong sakit. Kinahanglan ka nagpag-amping og saktong mga tambal. Mao lagi unta, sir. Sawa. Uy, sir. Okay, diya ka na, Herbert. Daghan pa ko katimanon. Maligo pa ko. Kaya may meeting pa ko sa mga pari karon. Kalabot sa ilang ipatukod sa simbahan. Diya ka na. Gitsahan, magwani. Envelope. Sa kani. Unsa na, Herbert? Wa man magdugay sa pagpagkigsulti na ako si Sir Carpio. May lakaw dayon kay may asikasuhon pa siya. Doon na pa siya meeting. Mao ba? Unya, Iyan man kong gitsahan aning envelope. Unsa kay sud ani? awa na. Solbad ng problema mo. Financial? No more problems. Ngano di ay? Kwarta ang sud, anak Herbert. Unsa na? Pila ang gihatag di sir? 100,000 man eh. Wow. Susulbad na. Diha ka na ha? Okay na kayo ni. Nalipay ko kadap tabangan niya. Ang problema lang pagbayad ani. Dako-dako ra maning maong kantidad. Tulog ka buwan ka pa ng pagbayad ani. Pero ako sa naging kinahanglan kayo para sa kaluwasan sa kong manghod nga si Archie. Sir? Doon na pala yung tuyo. Kuan, sir. Di ba, dako raman kayo mong gihatag na Herbert? Madako ug maggamay, ako'y magbuot ara.
Sir, Wa ako'y panghatag ang akong kwarta. Kung dili iyang paggabayran ang maong kantidad. gisiguro ko lang, sir. Dako siya gamit sa akong mga sakyanan. O gikinahanglan ako ang tao nga sama kaniya. Aron na dili ko maproblema sa maintenance sa akong mga sakyanan. Tinuod ka na, sir. Ug labaw sa tanan. Asset na ko siya, Ara. Asset sa akong kalambuan. Ug muabot ang panahon nga silang tanan muila sa akong pagkamaayong tao. Sir Carpio. Bisag ingon lang ko, ini, pero makatabang ko nila. Sa bisan unsang panahon, ug sa ginagmay lang nga pagi. Uy, si Kuya Herbert, naana siya. Bisan bag kung gikuha ng dugo, pero wagad mo pa huway. Pahuway sa Kuya Herbert, tingalig maunsa ka. Gikuhaan na bagag dugo. Okay ra ko, Rory. Ang mayroon na daw ka, importante nga, mamayo pagdali si RJ siyang sakit. Luya pa man kayo siya. Mao ba? Kapoy kaya lawas mo na eh. Makaya mo ka na? Kung mamatay ko manoy, dili ko makabaos siya mo kaayo, tiri na ako manoy. RJ! Pag-inom. Ayaw pagpatagag sulti. Giligid ako magatugot ka may tabog ka na. Kapoy kaya kung lawas mo na eh. Malagsi ka na. Nakapalit ako sa tanang mga tambal nga garisita ni mo. Din magkagkwarta mo na eh. Oh, nalimot kang na ko magtrabaho sa ilang Mr. Carpio. Ni-advance ko. Kautang ka na noon manoy. Paway na, paway. Ayaw ko na una ako nakautang ako sa. Manoy, pila kahay atong mabayaran din eh. Yan na lang pangutanan niya na dong. Nga naman manoy. Ayaw na lalagi pangutanan. Kaya kung mahibaw ka, di ka mamatay sa mong sakit. Mamatay ka sa atake. Unsa? Kuya! Kuya Herbert! Oh, Roddy, kumusta na? Ikaw may akong ipato sa doktor. Oh, kumbati na. Okay na ang platelet ni by RJ. Ay, salamat in taon. Pero, ugwa pa kay kwarta kuya. Nga, gigamit sa pagpatambal. Disgrasya yun si by RJ. Pero, nagkanahan lang pa siya og hingpit nga paway. I-monitor gihapon siya. Ang importante, Roddy, nga luwas na siya. Oo, kuya. Pila na kaadlaw nga. Gawa na siya mo kontak. O gawa na sad mo text. Paita kita rin tawana, uy. Patigid kayo mo daw og relasyon. Hapit na kikupulian ng Herbert. Hapit na. Angay kang magpasalamat ni sir. Tungod sa iyang tabang ninyo. Oo, natural. Hinungdan magaling nga sige kog overtime ano sa ingon. Matantanan ang akong utang kaniya. Dapat lang. Yun na. Uy, si Sir Manday ni. Hello? Paminaw maayo, Ara. Ikaw ang akong ipada dito sa Mindanao. Aron pag-check dito sa akong branch sa gasoline station. O gingon man ang kananan. Okay, sir. Pero kinahanglan may kauban ka. Aron mo ay magkada sa mga kargamento. Kinsa may dadon ako, sir? Si Herbert, siya mo'y dada. Sa labing madaling panahon, larga ka mo karon dayon. Mag-idro mo. Karon dayon, sir? Kinalang may maot kay si Sir Carpio sa akong trabaho din eh. Herbert,
Oh, uy. Ara. Maayo kay niya ka pa. Pahibaw unti ka nga mularga ta. Ha? Unsay? Mularga ta. Aron imo kunong matan-aw ang laing mga sakyanan ni Sir dito sa Mindanao. Uy, kuan, kini... Uy, mo balibad ka? Kabaga gudi bugnaong. Oh, Ara. Di ka mauwaw nga mo balibad? Ni Sir Carpio? Uy, timan ibay aha. Kung wa pa si Sir Carpio, lagmit ni Toskay ng imong manghod. Sakit siya na imong siltihan, Ara. Prangka ko. Diritsahan ni. Why lipod-lipod? Straight to the point. Larga ta. Mananghid sa ko sa kumanghod, Ara. Oh, okay. Makapananghid ka. Pero diritsa naman ta. Mas maayo siguro nga moagi lang ta sa hospital. Tama dito imong mangho, di ba? Human, mo diritso na ta sa airport. Oh, kadinalian ko. Ay, pagreklamo ay mando na ni Sir Carpio. Nakatuog kuya. Dili pantandog sa mga doktor o nurse. Kay maayo ko no nga makapahuway si Bay RJ. Kung mao ka na sultihan siya. Mular ka ko sa Mindanao, karon dayon. Ha? Karon dayon kuya? Oh, nagpaabot ako si Ara. Padung na kami sa airport. Mao ba? Pero kadit lang. Mo tanaw lang ko kadit ni Archie. Nainanong si pagayo. Dong mular ka ko. Ako nalay bahala kang Bay RJ kuya. Salamat, Rudy. Oh. Hello, Ara. Kadugay ba ni mo, uy? Dali na. Malate ta sa aeroplano. Okay, Ara. Dong Archie, magmalikon ka. Mular ka si Manoy. Adto sa Mindanao. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.